Bisag kinsa akong istoryahan, masyak gyud kung kapilat ta mo tabok og suba para lang makaabot ta sa Barangay Paraiso. Mao jud pud ni ang rason kung ngano ang pamiliti diri is grabe kamahal. Kana tanan ato nang mahibal-an, ini kauman ani na video. Atong last video na ako na nag-point out nga wala daw nako gipakita kung kapila tabok ko ng suba. Then timing man pud nga naa mi activity karon, so mabalik ta dito sa Barangay Paraiso. Karon wala ni problema ang dalan kay simentado naman siya from Mahayag to Dampalan. Kanang Dampalan kato nang gipakita nako last video nga ilahang palitanan sa ilahang mga basic needs. Pero back in 2020, grabe jud kalisod sa dalan kay kana bitong pula kay ang yuta niya. Gamay ra pagid kayog kanang part nga nagrabahan. Kapuya lagi kay mo matag sayo lagi kay kailangan po nimo mo sayo kay aron dili pud mo maugtuhan dito. Basin magbahaon niya ba mas stranded jud ka dito. Fast forward na nato sa suba number 1, which is ang suba sa Yabu. Kani nga suba dako gyud kayo ni siya no. Sa inyong nakita lang tawa ang akong motor pero di na lang gamaya. Nindot unta ni siya nga naay drone kay aron ma-showcase yun ay unsa kadako ang suba. Gusto unta na ako moagi dito sa suba aron mapakita gyud nako ninyo kung sa kalisod adto. But based on my own experience, lisod jud siya basta na kay angkas. Pero later mangitatag pang maagi nga makaadto ta. Since na maghihimo nga dalan ang Barangay Pidagan, nga dili na ta need mo agi pa jud sa suba. Ang suba number 2, number 3, number 4, number 5 dili na ta mo agi diha. So kani nga dalan ilahan ning gitabangan, ilahan ning gipahinaan aron dili na sa lunid mo agi sa suba. At least kung magbaha, basta wala lang naanod ang ferry, makatabok na gid sila sa Dampalan. Pero sa inyong nakita karon no, naginahinay na pod og kaguba ang ilang dalan. So tungod ni siya sa sigig ulan, then sige kagyag motor, mao na yung ilang kanal na malhin na sa tunga sa dalan. Ang pangutana ani ron is hantod kanu sa ani mulas ni ingon ani na sige ra bag ulan-ulan. Unahan ani gamay nga dalan na ani siya murag tulay-tulay, then kaning tulay-tulay na ako'y bad experience ani diha sa ubos, diha may nangahulog ni Miss Lee. Mao nang bahalag ingnon kun yung banga dili na gyud ko magpasalig og drive diha nga nay angkas. So mao na siya ang suba number 6, suba number 7, suba number 8, and suba number 9. Pag-abot na ko diri sa suba number 9, na ako'y nakitaan nga mga bata no na nagsuroy-suroy since wala manggoy klase karon. Nanguha ni sila og isda gamit ilang DIY nga pana. So ako silang gipangutana kung unsaon daw nila. So ilaha daw ning isud-an kung naa sila madakpan. Ay mga bata nga nagsuroy-suroy, then naapoy bata nga nangaligo. Well nag-video ko nila lingaw kay kog lang taw nila kay usually mo sa mga bata karon kay grabe na kay ka-addict sa gadget, pero kani sila diri since wala sila access sa gadget, mangita sila pamaagi nga malingaw sila mo na ilang ginahimo, which is better di ba kay at least active sila sa ilahang gipanghimo. So ang suba number 9 mo na to ang pinakalas nga suba nga atong maagian dahil maabot na din ta sa pilahan sa Barangay Paraiso. Dinunahan gamay ani mo na dayon ang Barangay Paraiso. So tanan-tanan ang atong ihap is kanain ta mo tabok. Aron di mo moingon ba nga kanain ra day mo tabok sa kagamay since wala pa mo nag-start ang FDS ato sa ngatuon ang amo ang karaan nga route nga among agianan back in 2020. Ato na lang i-continue ang pag-ihap mo na siya ang suba number 10, suba number 11, suba number 12, suba number 13, suba number 14, and diri sa suba number 14 nakita na ko si ate nga nang laba, then ako lang po siyang gigreet kung may bintag. And wala yung suba number 15, suba number 16, suba number 17, suba number 18, then finally suba number 19. Siguro nakabantay mo no nga ang suba sa every shots naa siya similarities. Ang reality yun ani is ani nga suba is isa ra man gyud siya. Ang problema lang yun ani is ang suba very good ni siya ka liko-liko. Unya ang amo ang route ani is pauyon man sa suba o nang need yun na mo motabok ug ka-19 di ari. So ang question karon is pila man gyud ang plite diri. According sa mga taga diri, ang plite jud is 600 round trip na from Paraiso to Mahayag. Grabe jud ka mahal. Mao nang magpa-check up ni sila sa center, dili gyud na mo sila balibaran, then kung mahimo among paningkamutan nga ma-priority sila para makauli sila sa liyo, dili na sila maabtan sa baha. So mao to in conclusion unta tungod ani nga video, ma-realize na to nga dili ta maayo nga mo-judge sa atong isig ka tawo
despite asa sila nagpuyo or sa ilang appearance, kasi wala ta kabalo kung unsa ilang struggles mo nang we should be nice always. So mo lang to, daghang salamat.